Kung sa ubang COMELEC offices, nagdasok ang mga tao karong patapos na ang voter registration period, apan sa Island Garden City of Samal, hastang luaga. Sarong takungano sa report ni Sheila Vergara Rubio. Hamloy ang dagan sa pagproseso ni Edeline Gisuyot sa iyang pagpa-change of record sa COMELEC Samal District. Sanglit gamay lamang ang mga tao nga naglinya dinhi. Rehistrado si Edeline sa Davao City, apan balhin na karon sa Samal Island. Okay lang man. Dili man. Okay man po dilang serbisyo. Sigon sa COMELEC nga karong hapit na ang deadline, dili kaayo dasok ang tao. Hinoon kagahapon miabot sila og 80, apan dali ra usab nga nakiter tanan. Sumala niya nga sagad sa mga botante sa Samal, nakaparehistro na sa milawayng tuig atol sa pagparehistro usab niini sa ilang QR code. And one of the requirements nga makakuha og QR must be a residence ID nila, residence ID P. So one of the requirements nga magka-avail og residence ID must be a registered voter. So mo to last year dagsa mi ang among rehistro. Hinoon, gipangandaman gyapon nila kung ugaling modaghan ang magparehistro karong Huwebes kanus gitakda ang deadline sa voters registration. Kauban si Melchor Awing sa kamera, ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao.